Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin alaihi afdalus salati wa akmalu wa atammu taslim amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga hinigugma namong mga kaigsuunan sa pagtuo, daygon og pasalamatan nato kanunay ang Allahu subhanahu wa ta'ala nga maoy naglalang kanatong tanan. Maoy naghatag kanatog kusog, maoy naghatag kanatog mga grasya, maoy naghatag kanatog kinaadman. Subhanallah. Kaniya lang pud kita mubalik higaligson sa Allah subhanahu wa ta'ala. Busa higaligson ang usa ka magtutuo sa Allah subhanahu wa ta'ala, usa ka Muslim higaligson, angay kanato ang magtinabanga sa kaayuhan higaligson. Og magtinabanga sa pagkahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala, og magtinambaga higaligson. Subhanallah. Nga mao kini gisugo sa Allah subhanahu wa ta'ala kanato higaligson. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Pagtinabanga kamo sa kaayuhan, subhanallah, og sa pagkahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Kung doon na kita nakita sa tuang igsoon higaligson nga diin ni palayo na siya kang Allah subhanahu wa ta'ala, nalubat na siya ang iyang pagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala, angay nato siya pagatambagan higaligson ug dili sa pagpandaot kaniya higaligson. Subhanallah. Ato siyang agakon higaligson, ato siyang tambagan, agakon, ipaduol nato siya kang Allah subhanahu wa ta'ala ug dili atong dauton higaligson. Allahu akbar. Inguna na ang usa ka Muslim higaligson. Subhanallah. Magtinambaga kita, magtinabangay kita sa kaayuhan ug dili sa dautan higaligson. Subhanallah. Tungod higaligson ang mga tawo karong panahon na higaligson, ang mga katawhan higaligson, anaa sila sa pagkalugi. Subhanallah. Ana sila sa pagkawad-on higaligson, murag nabalaka sila, murag nawad-an sila kining paglaom higaligson. So kinahanglan nila ang tambag higaligson sa kaayuhan. Subhanallah. Mingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sa pinakaduol nga hubad niini higaligson, mingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, nanumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala sa asr, sa panahon sa oras nga asr. Subhanallah. Nga ang mga tao higaligson anaa sila sa pagkalugi. Subhanallah. Anaa sila sa walay paglaom. Subhanallah. Lugi sila higaligson ang mga katawhan. Nakita nato nga ilang mga binuhatan dili pang akhira, pang pikas kalibutan, kundili dunya lamang higaligson. Ngunang lugi sila higaligson, khasara sila, inigabot na sa adlaw sa paghukom higaligson. Subhanallah. Kinahanglan nato mapaabot kanila ang matuod nga kadaugan dinhi sa kalibutan ngadto sa pikas kalibutan higaligson. Kinahanglan nato sila nga pagatambagan. Muna higaligson, makita nato nga ang mga tao anaa sila sa pagkalugi. Subhanallah. Gawas lamang illa alladhina amanu, gawas lamang ni adtong dunay pagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagatuo sa Allah subhanahu wa ta'ala og sa kadtong unom kapag tuo higaligson. Nagatuo kang Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang mga anghel, sa iyang mga libro nga ipadala, sa iyang mga propeta, og sa adlaw sa paghukom, og sa qadar. Nagatuo. Sila kadtong mga dili kasara higaligson. Sila kadtong wala nalugi dinhi sa kalibutan higaligson. Illa alladhina amanu. Silang mga nagatuo sa Allah subhanahu wa ta'ala nga tinuoray nga pagtuo higaligson, dili tiaw-tiaw nga pagtuo. Subhanallah. Sila katong tinuod nga nagatuo kang Allah subhanahu wa ta'ala, illa alladhina amanu wa amilus salihat, human sila nagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala
nagbuhat sila kaayuhan higalayson. Subhanallah. Nagtuo sila kang Allah o nagbuhat sila mga kaayuhan higalayson. Subhanallah. Wa amilu salihat wa tawasaw bil haq og nagtinambaga sila sa kamatuuran. Subhanallah. Nagtinambaga sila sa kamatuuran. Wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Og nagtinambaga pud sila sa pagkamaantuson higalayson. Subhanallah. Tungod ang kinabuhi dinhi sa kalibutan higalayson, puno kini sa mga pagsulay. Puno kini sa mga pag-antos higalayson. Busa kitang mga Muslim gitudlo na kini sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanato higalayson. So dili na kita mabalaka higalayson. Ato alang i-check apon permente ang ato ang iman, ang atong pagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala ug hinumduman nato ni higalayson nga ang dili lugi higalayson sila katong dunay pagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala, nagbuhat sila maayo, kaayuhan higalayson ug nagtinambaga sila sa kamatuoran higalayson ug nagtinambaga sila sa pagkamaantuson. Allahu Akbar. Sila lang kadtong dili lugi higalayson. Higalayson hinaut nga atong nasabtan ang mubo lang nga topic karon higalayson. Kutob diri lang. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.